Hala, ako din eh, Norbits. Kanindot sa diri, oy. Hala, kubo sa mga loyal. Amo to loyal baka to kumbana. Dapat ba kay loyal ro mga lalaki? Murag paminaw na ko, murag wa naman. Nakanindot diri, oy. Tuyo ko na ko, bi. Nakanindot diri, oy. Hala, anay, mori kong ganahan. Duyana ko ga. Lab! Oh! Aligod, Lab! Sige, pagawa ba? Saan ka kanita ko kini-order pa kuan? Ali ba, nandun ka diri ba? Salamat, Lab! Gidala ko mo rin sa Norbits, Lab! Sa pag-WhatsApp kaya dapat i-order. Ali ba, gusto ko lang imukong duyan-duyanon, Lab! Kalapian ay! Kanindot diri, oy. Manilindot nga laagan kay murag naadyo mo'y time sa mong hinigugma ba? Ana bito kung bana nga ihatag ko niya advance ang Valentine's gift. Kung so kay hatag niya na ako, no? Murag excited ba ako? Unya gusto ra po niya nga naapo ko rin ihatag ang bahay niya. Dapat na ihatag po ko niya. Kung saan po kayo ko ihatag niya, no? Lab! Dali na ko diri, Lab! Sige, sagit. Dali ba? Nindot kayo! Mabuyagan gini. Dali ka na imong height nga mabuo kayo. Taas mo. Ay, maninood na po ka! Sige, gaga. Duyan ako ba? Nindot kayo! Ay, tumuli ani duyana ko ga. Duyan ako ga! Siguro ga taganay sa tag-iya diri ay no. Sa Norbits siguro. Ga guro no. Siguro, right kayong tagiya diri ka naghimog gid siya. Ninot kay Kailangan na to. bro, bahin sa gugma ang ilang mga kuan ba nang ubos mga luyaw. Di ba? So, Dili ka gikan. nako gipalit buwak. Kay ni saad ko nimo nga hatagan taga advance og buwak para sa Valentine's. Di karon ako ihatag. Ay, galang mo na buwak. Maura na buwak. Ha? Wala ka nalipay buwak, tagagag buwak. Ah, di takaw na na. Malala naman na. Wala la eh. Pag mo babae malipay mo tagagag buwak. Ikaw di mo lagi ka malipay Ay, lagi. buwan ang Ako buwak. ba babae kiligon dayon ikaw tagagag buwak. Ah, di ko na buwak ay. Pangabuhi na ko. Di ko na buwak. Uy, lain na na. Malaya mo na lima na makaon. Parang babae sa kalibutan, no? Ikaw rin pilian kayo. Tagaan kag buwak, dapat mo katawa ka. Uy, salamat sa kayo, laba kay tagaan ko rin buwak Ay, niyo. buwak na. Buwak na kagkog tanong buwak. Ah, di ko dili ko na. Wala lain na na. Useless kayo mapapalit ako dito. Nga, nagpapalit ani. Nilinya ka na dito, nilinya. Nilinya ko ato dito kay advance man ipagpalit ako Ay, di kay ko kuan. na buwak kay di mapas. May discount. Mapas mo na. Labi na pandemic ron. Di ko na buwak uy. Ano lang, lakas ako kadiyot. Oh, sige. Lakas ako kadiyot kay mapaminan ako mo. Batchat kay kani ka madawat sa kong hatag. Dawatan sa Ay, mo. ko na oy. Balik na lang ako di, paripanan na lang ako. Pare panina dito, dili ko na ay buwak. Malaya ron na di ba na makaon. Kati pili. Sam ko ba na oy. Nagmura man po ni siya ka nang isabay state agent ay pinabuwak-buwak man. Asa ka tumba na pa dong. Lab, Ah! balik tsukulap. Oh! Balik tsukulap. Balik mo ka! Dala lagi ko balik pula! Ha? Ito, nadalam ka ng buwak balik! Di paripanan ako dito, dili man panan. Ya! Apuya po nimo, ikaw may babae nga praktikal ang utok, di mo dawat ang buwak. Di mo ko na makaon god! Kan eh! Ha? Kan eh! Kan eh ka makaon eh siya! Kaya na ko dala ang bukas, kay paminan ako sa naong, gutom tigag naong. Kan eh kay! Budget na ni 1 month! Dili ka ka madawat ani. Adi ko ng buwak oy! Wari, dugang, wari, kwarta! Nan, usam butaw ning. Kwarta ka! Ora ni bugas! Usabay pari sa kusudan! Ani ko, ani, kwarta! Ay ta mo bihanay palahi, mo bihana po dai. Ano ka bisigap? Ambil lang tanan! Kasi imo pang gitaguan ng uban! Kana lang sa. Oh! Salamat kayo ni! Wala kay kwarta diya! Ikaw bagrabe mo kika bihana ba? Ikaw tagaan ang buwak, di ka madawat, kagag bukas sa kwarta, di pa ka. Ay nga ni bugas kay mabuhi man pangabuhi ni ko ah! Ikaw galahi ra jud ka sa kalibutan nga bay. Ay kabalaka kay karong Valentine's! Ako na po'y muhatag nimo! Oh, sa yata na naka. Chir! Kagag asawa kay mo tao. Jir. Ibalik na ko to ya. Yata na dito! Eh, dili, kana mo ko dito kung sinutubo. O ka na kay maligyan na to! Kay itong bugas! Bugas to kay pangabuhi! Bantay ka, ulukot ka bibareng portina. Oh! Jir. Oh, Patay ka. pag-extend daan! Bantay. Oh! Kaya ilang pag-extend para Wala extend na, ka! wala na.